may lalaki gidi manda kay nagdubli ug asawa ngano bang nagpabadlong ka mitubag man lang siya tao man lang taon ta ang tao mintras buhi pa dili kawan ang problema mapobre ka ug madato adunay tubang hitabo kay tao man lang taon ta kapalaran tawaton ta kundi malas pasensya na paglipay kun maswerte ka may dalaga nahigugma sa lalaking may asawa ug sa dihang na disgrasya miingon man lang siya tao man lang taon ta ang tao mintras buhi pa dili kawat ag problema mapobre ka ug madato adunay tumbang hitabo kay tao man lang taon ta kapalaran dawaton ta kundi malas pasensya na paglipay kun may swerte ka may tigulang daghag apo sa tinpidyer nangulitaw naunsa ba ikaw lulo mitubag man lang siya ay tao man lang taon ta ang tao mintras buhi pa dili kawat ang problema mapobre ka ug madato adunay tumbang hitabo kay tao man lang taon ta kapalaran dawaton ta kundi malas pasensya na paglipay kun may swerte ka kay tao man lang taon ta kapalaran dawaton ta kundi malas pasensya na paglipay kun may swerte ka ay tao man ang lagi ta